For today's video mga kanongs, I'm adto mig bukid ning pinakatumoy na bukid kay maglitson mig bisayang manok. Lami kaya mong trada karon nung ba. Kun kaon diglan sonis yung sima gamay, hurot lim bahaw rin nung. Gaan na gyud kay diri anong ba. Makaanhi mo diri nung. What's up mga kanongs? Ato dai mi karon sa bukid mga kanongs kay dito mi mag camping, maglitson-litson mi dito. Kawan ako akong mga utol. Ay mga kanongs! Tara mga kanongs, let's go! Kanongs, naanami diri sa bukid sa ila Dato Dario. Mao nilang payag diri nung silang isang bayanan. Diri may magdungag. Dungag mi daan man kanong kay dalo na mo dito pinakabungtod. Nananghid na mi diri sa tagiya. Standby sa mi diri kadiyot nung kay dungag pa. So, diri mi nang magtangad nung sa tinanom nila Tay Dario. Gamay lang god. Kuha lang mi tay gamay. Patagaabot sa dito sa pinakatumoy nga kuan tong payag dito. Madto pataron nongs. Mao na ilang mga tanoms nungo. Ilang mga tanoms. Kapi. Kapi. Oh, madto ta sa taas ng bundok mga kanongs. Doon sa ano? Sa malayo! Doon sa malayo. Doon adto na ta. Let's go mga kanongs. Pagtas mga kanongs! Layo-layo! Init mga kanongs! Oras mga kanongs, alas 9. Hi mga kanongs. Hawak sa tuhod mga kanongs! Kakapoy! Manok, luto na. Pero okay ra kay maglitson man me. Busog yapon ni lugson niya. Balag layo. Para payag nongs. Galamig daon sa saging nongs kay way puno asaging dire. Dos ra kuan, agsam. Ugon. Dabol big kahoy kay way kahoy dire. Puro sagbot. Kung anhin mo dire nongs, dala na lang mo mga gamit. Okay, perti ka layo. Kung mga huy matungos ubos, tumi dito. Ang duta dire nongs ay. Tinongs na namin diri sa tuktok ng bundok. Kung nagplastaran kami diri sa kuan, amo ang kuan na naglitson. Grabe kanindot to diri anongs. Muanhi mo diri anongs. So napos sila payag diri anongs yang himo ba. Para na masilungan. Muanhi mo diri sa kuan taas. So nagplastar ako mga utol. Mao na among litsonon karon nongs. Bisayang manok. Nagtimpla mi diri magic sarap nongs, butangan na mog asin. Butangan na mog tangad. Nagbutang sa mi og ahos, bombay, sibuyas dahon. Gibutangan po ni namo siya og dahon gani sa loy anongs kay humot man sabto. Wala na namo ni injiki nongs og toyo kay basta inani native, lasa na gyud ni ang unod ay nongs. Willy nongs.
mga kanongs. Kapoy kayo, makilid. Dami mga kanongs. Okay nungs, luto na gyud atong litson no. Grabe kalami nungs oh. Tigugkop mga kanongs. Grabe ka humot nungs. Kinongs, luto na gyud atong litson. So, ngaon na ta. Nama kinong. Burog manok. Kinongs. Chicharon ba? Nga. Ngaunta. Ang kanong. Hindi naman ni mahurot. Ayan mga kanong. Salamat dahil sa akong mga subscribers dira. Sa tanan mga nagsuporta sa ako. Bisag wa ko ga-upload. Nagyapoy naga-subscribe. Sa mga viewers nako, salamat sa inyo. God bless all. Thank you. Bye-bye. Bye-bye.